Mga kasuri, maayong pagpinabuhi ka natong tanan. Karon atong sugdan ug ato sabtun-an pagayo. Ining maong topiko nga akong ipablo alang kanatong tanan. Ang silot sa kamatayon. Usa ka silot nga gisintensyahan sa kamatayon nga mawad-an siya kinabuhi. Ug usab usa ka silot nga ang ayang pagabuhaton sa usa ka nasod alang sa iyang mga katawhan aron malikayan ang pagbuhat sa dili maayo o korupsyon nga supak sa gitukod nga mga balaod nga makamayo alang sa usa ka nasod ug labi na sa kasuguan ug sa napulo ka mga sugo sa Dios nga gisigutan usab sa atong Constitution of the Republic of the Philippines. Nga sa pagtinuod, ang pagsupak sa mga balaod mao'y hinungdan sa pagkapukan sa usa ka nasod sama sa nahitabo sa mga Israelita kaniadto nga sa wala madugay nagkatibulag ug hangtod nahimong sakop sa kolonyal nga kagamhanan sa Babylonia ug sa uban pang kanhi nga mga gingarian. Alang sa tradisyong Kristiyano, sa pagkatinuod kayod, ang atong maluluwas nga si Kristo Jesus nga usa ka haligi sa tradisyong Kristiyano nga usa ka napakatawo apan walay sala apan sa iyang kagalingon wala mo balibad sa maong silot nga kamatayon pinaagi sa paglansang kaniya ngadto sa krus uban sa duha ka kriminal nga midawat usab sa silot sa kamatayon isip ganti sa ilang daotang binuhatan. Apan alang kang Kristo Jesus wala kini magdumili aron sa pagtuman sa mga nisulat may tungod kaniya ug aron usab pagaymoon isip tradisyong Kristiyano aron malikayan ang pagbuhat og daotan o pangungurakot nga supak sa balaod sa atong gobyerno. Tungod kay kung ang usa ka nasod adunay silot sa kamatayon, magapadayon gayud ang pag-uswag niini nga adunay kalinaw, kahusay ug ang mga katawhan niini kanoy nga disiplinado ingon usa ka tradisyong Kristiyano o nagpasakop kang Kristo Jesus. Kaysa pagtinuod, mamahimo niyang malikayan kini maong silot sa kamatayon nga gipahamtang kaniya. Sumala sa libro ng Mateo kapitulo 26 versikulo 53 Biblia. Nagahuna-huna ka ba nga dili ako makapangayo sa akong amahan ug nga dili siya makapadala karon dayon ug mga manulunda nga kapin sa napulog duha ka mga legion. Gikinahanglan ang silot sa kamatayon. Isip usa ka leader sa usa ka nasod, gikinahanglan gayud nga magbutang ka og usa ka silot sa kamatayon ibabaw sa imong nasod nga walay pagpalabi. Kung gusto nimo ang pagpalabi nga makapahimuot sa atong Ginoong Dios aron ang tanang katawhan mahadlok gayud sa atong kagamhanan ug ngadto sab sa atong Ginoong Dios sama sa gitinguha sa mga Israelita kaniadto sumala sa libro ng unang Samuel kapitulo 8 versikulo 4 hangtod sa versikulo 5 Biblia. Unya ang tanang mga ansyano sa Israel na nagtigom sa ilang kaugalingon pagtingob ug ming-adto kang Samuel sa Rama. Ug sila ming-ingon kanya, anya karon, ikaw tigulang na, ug ang imong mga anak nga lalaki wala man naglakaw sa imong mga dalan. Karon himoy kami og usa ka hari aron mamaguhukom kanamo sa masatanang mga nasud. Ang silot sa kamatayon. Sa panahon nga ang Ginoong Dios mismo mao ang hari sa mga Israelita kaniadto, isip usa ka leader nga wala mailhi sa iyang pinili nga katawhan, gipatuman usab niya ang usa ka makalilisang nga silot, usa ka silot sa kamatayon alang sa iyang pinili nga katawhan nga mao ang mga Israelita, usa ka silot sa kamatayon alang sa mga masupilon aron disiplinado ang iyang pinili nga katawhan nga mao ang tribo sa Israel. Ang pagpahamtang og silot sa kamatayon mao'y silbing balos sa atong dili mayong binuhatan o korupsyon sama sa pagpangawat, pagpanakaw ug uban pa. Ingon sa nisulat sa libro ni Lucas kapitulo 23 versikulo 32 hangtod sa versikulo 33
ug bersikulo 39 hangtod sa bersikulo 41 Biblia. Ug dihay gidala usab nilang duha ka tawo nga mga kriminal aron pagapatyon uban kanya. Ug sa pag-abot nila sa dapit nga ginganlan ang kalabira, didto ilang gilansang siya sa krus, ug ang mga kriminal, ang usa sa iyang tuo ug ang usa sa iyang wala. Unya ang usa sa mga kriminal nga nagbitay mipasipala kanya sa pagsulti nga nag-ingon, dili ba ikaw mao ang Kristo? Luwasa ang imong kaugalingon ug kami. Apan ang usa mitubag sa pagbadlong kanya, wala ba ikaw mahadlok sa Dios, nga anaa ka man unta sa maorang silot? Ug kita sa pagkatinuod anya ubos sa matarong hukom, kay kita nagadawat man sa anggaing balus sa atong binuhatan, apan kining tawhana walay nabuhat nga dautan. Ang makaulaw nga silot. Kung atong itandi karong panahon na, may tungod sa nagkalain-laing matang sa silot sa kamatayon, sukad pa sa panahon nga ang Ginoong Dios mao'y hari sa mga Israelita kaniadto, kaysa pinaagi nining lethal injection nga gihimo sa ubang kanasuran nga usa-usab ka silot sa kamatayon, usa kini ka medisina nga makapahupay sa dugo sa mga kaugatan. Apan si Kristo Jesus nga atong manluwas nga mao ang haligi sa tradisyong Kristiyano, usa sa mga gihukman sa kamatayon, usa ka labing sakit nga silot pinaagi sa paglansang ngadto sa krus, ug usa ka makaulaw nga silot sumala sa libro ng mga Hebrehanon kapitulo 12 bersikulo 1 hangtod sa bersikulo 3 Biblia. Busa, sanglit ginalibutan man kita sa ingon ka mabagang panganod sa mga saksi. Iwaklita ang tanang kabugat ug ang sala nga nagapiit paglikos kanato, ug dalaganon ta nga malahutayon ang lumbang nga atong ginaapilan. Nga magatutok kang Jesus nga mao ang mag-ugmad ug maghihingpit sa atong pagtuo, nga tungod sa kalipay nga gibutang sa iyang atubangan mianto sa krus, sa walay pagsapayan sa pagkamakaulaw niini. Ug karon nagalingkod siya diha sa tuo sa trono sa Dios. Palandungan ninyo siya nga mianto sa maong pagsupak sa mga makasasala batok kanya, aron kamo dili man nagkataka ni managtalaw. Sistemang korap sa silot sa kamatayon. Sa pagkatinuod, adunay dunot nga sistema. Sama sa gibuhat sa panahon Imperyo Romanhon, may tungod kang Kristo Jesus sa pagsilot sa kamatayon ini. Apan alang kang Kristo Jesus, usa ka napakatawo nga walay sala. Wala niya isilikoy ang silot sa kamatayon, tungod kay ang Ginoong Dios adunay gitagana alang kaniya ingon nga ganti, ug labi na alang sa mapaubsanon nga tao. Mao nga adunay dakong kaluwasan nga matagamtaman alang sa mga tao nga mapaubsanon sa ilang kagalingon. Bisan pa kung sila gibutang-butangan sa uban nga mao'y hinungdan sa silot nga kamatayon, pinaagi sa lethal injection karong mga panahon na, o paglansang ngadto sa krus sa panahon sa Imperyo Romanhon. Apan alang sa mga mapahitason sa ilang kagalingon mismo, kung sila silutan sa kamatayon pinaagi sa lethal injection, kini nga pamagi dili gayud madawat sa usa ka konbiktado nga gititinsahan sa kamatayon, tungod kay alang sa ilang kagalingon murag dili na sila kapuslanan o wala na silbi. Ilabi na kadtong usa ka kriminal usab nga nagbibiyay kang Kristo Jesus kauban gilansang sa krus. Sumala sa libro ng unang Korinto kapitulo 1 bersikulo 18 Biblia. Kaysa mga nagakalaglag, ang kaasoyan sa krus maoy usa ka binuang, apan alang kanato nga ginaluwas, kini mao ang gahom sa Dios. Mga kasuri, dinhi na lang usa kutob ug gatangi ang sumpay may tungod inutopiko nga akong igipahibalo alang kanatong tanan, ang silot nga kamatayon. Usab alang sa atong kahibalo, kung kaniadto paunta nagpabiling adunay silot sa kamatayon ang atong nasod, kaniadto paunta nga adunay nindot nga mga infrastruktura ang atong nasod sa Pilipinas. Ang tinuod, it's more fun in the Philippines. Ug dili unta kita makadungog og mga pulong sama sa ghost employee, ghost project ug man pang adunay ghost.
Mao nga tungod sa nitabo sa atong nasod karon bisan kaniadto, kay kasagaran sa atong isig katawo karon mas gipalabi ang makapahimuot sa isig katawo, dili ang makapahimuot ngadto sa atong Ginoong Dios. Halos 95% sa atong isig katawo mas gipalabi ang makapahimuot sa isig katawo. Mao nga nagkadaghan ang mga batanon karon nga nagprotesta batok sa atong kagamahanan nga ato makita sa publiko. Sa pagtinuod, kung ako lang ang pabubuton, isip usa ka may sugon ug matinud-anon nga Kristohanon, mas pabor ako nga adunay kitay silot nga kamatayon sa atong nasod. Silot nga makapahimuot ngadto sa atong Ginoong Dios. Isip usa ka tradisyong Kristiyano ug manununod kang Kristo Jesus. Bahala na kung butang-butangan ako sa uban nga naglagot kanako nga mao unya ang hinungdan nga maasistensyahan ako sa kamatayon. Sama sa naitabo kang Kristo Jesus nga gibutang-butangan nga mao hinungdan nga gisilutan og kamatayon nga walay sala. Apan ang wala mahibaloy sa uban nga may ganti kini gikan sa atong Ginoong Dios. Sa prangka nga pagkasulti, karon pa lang naitabo nga magparinti ang leader ug ang mamumulong. O sa walay pagduha ngadto sa mga kurakot nga nasa Senado, labi na ngadto sa lawayon nga Kongreso karon ug sa uban pang kadagkuang opisyal sa atong nasod. Sugod karon, pangita akong diin ka migikan, kay dili tanan natong isig katawo walay katakos sa pagsakripisyo sa ilang kaugalingon, isip manununod kang Kristo Jesus. Kung ako alawt man, magkita na lang kita sa hadis kung asa atuan na dito ang usa ka dato. Mga 2,000 ka tuig na ang milabay ug usab tungod kay ang korupsyon kanunay nga ginahimo sa atong nasod sugad pa kaniadto. Moabot gayud ang panahon nga ang atong nasod may lalom sa ubang dagkong nasod kundi ang China, ang United States of America. Sama sa nitabo sa mga Israelita kaniadto nga nailalom kini sa colonial government ng Babylonia nga mao ang Iraq. Sa miaging katuigan, wala kitay madungog nga tingog sa mga nagprotesta nga modaot batok sa atong kagamahanan. Apan karon pagkadaghan na ang naghimog pagdaot sa atong kagamahanan tungod kay atong gobyerno dili na kadlukan. Ug usab wala na madong sa atong gobyerno karon ug mao kini ang resulta niining mga korupsyon. Naigo lang mituo kang Kristo Jesus. Kung korap ang leader, korap usab ang ubos niini. Kung daot ang leader, daot usab ang ubos niini. Kung huyang ang leader, huyang usab ang ubos niini. Kung bayot ang leader, bayot usab ang ubos niini. Kung talawan ang leader, talawan usab ang ubos niini. Nga mao'y resulta nga ang uban natong isig katawo wala na'y disiplina sa kaugalingon. Ug mausab kini ang hinungdan nga kung malambigit sila sa korupsyon, maghinay-hinay na sa paglangyaw sa ubang kanasuran alang sa ilang pagtago. Sama sa nasod United States of America nga gihimo nga lungib sa mga kurakot. Kay kung buot man tong hunaw-naon, ang gobyerno ang ngayon nga kalisangan sa mga katawan nini. Kung atong basahon sumala sa libro ng Roma Kapitulo 13 versikulo 3 hangtod sa versikulo 4 Biblia. Apan labaw sa tanan mga kasuri, ako mismo sa akong kinabuhi kanunay ako nagadaig ngadto sa atong Ginoong Dios, kay basin sa kalit nga maabot ang usa ka paglaling ngadto sa langit nga wala nato damha, at least nakaandam ako. Tungod kay akong gipangandoy gayud kanang maong kalawasan sa akong kalag nga mabanhaw sa unang pagkabanhaw. Kay kung dili pa karong mga adlaw nga mobalik nga atong manluwas nga si Kristo Jesus, samtang nagpatong pakita nining kalibutan karon. Sa makausap pa, kung nakauyon ka nining usa ka matinudanong topiko nga adunay specific nga referensya ug ebidensya, palihog i-like, i-share o i-share ngadto sa atong pamilya.
paryente, higala ug sa atong mga kaubanon sab. Aron ang tanan adunay ideya may tungod ining akong mga topiko ug i-subscribe sab aron updated ang tanan sa uban pa nga akong ipabalo. Ngadto sa akong pamilya, mga paryente ug mga higala, nasukad kadto pa ako nagpahinumdom kaninyo. Pinaagin ining social media o pinaagin ining ako mga topiko nga makita usab sa social media. Tungod kay sa pagtinuod, kini dili limbong, kini dili korap, ug usab kini dili usa ka pilosophikal nga pamaagi. Ang Ginoong Dios nga labing gamhanan, magapanalangin kanato, maglamdag kanato sa maayong pangunahuna, ug manghinaot nga kita pagatagan og dugang pa nga mga oportunidad alang sa atong pagpanginabuhi karon, alang sa kinabuhi nga walay katapusan, o pinagi sa ngalan sa atong manuluwas nga si Kristo Jesus. Amen.